Mama nang di ani an. Nana ko ingon ani, miga. Sa tuingan ani? Duha ra man to ka buok ani, mao na siya dagan ni, dali man ni dagan. Balik joy bay day. Ha? Kana sa balik bay? Ada New Year mo to. Galit siya siya. Ako. Kisa man ang Joy, anak ni. Oh, imong anak. Napagod lagi sa init to. Mama nang di ani an. Nana ko ingon ani, miga. Sa tuingan ani? Duha ra man to ka buok ani, mao na siya dagan ni, dali man ni dagan. Balik joy bay day. Ha? Kana sa balik bay? Ada New Year mo to. Galit siya siya. Ako. Kisa man ang Joy, anak ni. Oh, imong anak. Napagod lagi sa init to. Mo man niya, lamiga mo itong gitong-tong na kanina. Pagod no? Nangakuan na po. Kanite mo itanom? Kani, mo ani si Ja. Murag kung gitong-tong niya itong gibutang daw mga panit. Oh. Pare to watermelon. Oh. Kuan man na si Ja kanang singan anang butad-but. Pero nakaputol siya, mubago na po. Gutod-gutaron. Gutod-gutaron man na. Pwede naman nagnaigamot itanom no. Gutod-gutaron ba? Hindi ka nila, pwede naman itanom. Lami bitaw si Jate. Oo. Kuan si dali ray no ni si Ja mo kuanjo. Musalingsing. Napagod ang namatabang. Nana ta kay ingon ani ma pa ma. Wa pa. Laim to klase tong ako ah. Kuan man na. Katupod si Ja mora man tani si Ja kare oh. Orange na. Kato? Orange. Mao na siya. Naabitaw nga ni ana. Are may pailom. Ha may sailom. Dai inaw dai ko ano siya magko. Pikas na matay lang siguro ka. Di naingan ana sa tuingan ana uy sensitive. Ini nay bay nay ngani ka. Oh dili Di ba mo buwak man nagputi te? Ha? dili. Nagputi. Di. O di mo. Kuan ni si Ja kanang sensitive jamo nang init. Madlo kag init lagi Oh. mo pagsok-sok. Madlok lang ini. Kato to na may ako ato to ah. Magway glo ni madlok. Mao to na. Nabitaw man na nakapagod. Kani si Ja ko gihil mo dyan na si Ja og kanang kating-kating ba. May color na, talong color. Kating-kating. Asa dapit atong lodyo? Uli na madlok. Mutan-aw taga kadtujo at Pamangbat. Wala nag-uma na. Dili ka manukos kon? Dugay na kuha man aw. Dili ka managa? Naman na nanaga kay grupo kay kapakuha. Kamu sige mo tapos daw. Okay ta dili mo na saan? Oh. Kapuha ng mga ko. Managi ang taganta pa ni manukos. uy kinsa unsa man ning kuan na sakyanana oh? Kana ba? Kangane itong Ha? Tingnan na sakyan natin mutunga sa balag puntod. Kani? Oh, saka ni puntod. Uy, karon pa jud kita sa Valencia. Tingnan ani ha. Saka ni dag puntod. Atang si Banang kay niya mo ni parking ganun ay. Uy, ginupila kay kantidad ani no? Ako yung ano na. Naintan na dag. Maulian raman ni. Tingnan na yon ani mo. Nabre ko an oh nay ako ingon asa may ato ani Jo? Jo. Sa may ato ani ba? Gabi mo tele ni. Dilo eh. Oh, murag daw Ano gabi. tingnan ani le?
Haningan aning buwak ka? Milyon na. Uy, dili na ko. Milyon ba? Ulagi milyon na dili na gabi. Daw gabi ba? Bigor po mo palit ta ana mapasan day ta nang kani day koy wa ta ani day. Way saha ani way nagagmay ani? Amara na usama. Mao man din. Kani? Cardboard. Oh. Amara na. Na milyon na man ang isa, ang gamay. Ang ngayon pud unta to oh. Pero kay mahal man na uy. Kanina nay aho ani tulo ka buok. Ah, with love. Memoresa na sa mga buwak ko. Wama nila, nabubuhay. Buhat lang nag-uwan. Iwan. With love. Wala manukos kay like timpo. Ang ngayon ni Kailan yung manukos o uwan. Oh, ba mo to ba nang saron? Makakuha po, tagpilang kilo. Gahapon ay exercise ka pen. 6 kilo. Oh, Mamsa. Dapit. Isa sila dapit. duha ito jang nukos. Maora ni si Ja og kadto. Inong daw eh. Itong disisay. Oh, jang nukos duha ang buok. Rada, katuto muna ba, tulor ang buhok. Dawihag sa Kato buhok. isa kay isang buok mang exercise. Lami og nukos ipaon. Gabi ka mo mo adto din ipalit rami og kanang Dawi po. naidawi nga dos ka pen. Mahal po ni Nuko sa pariton. Kani ba mo ba ni siya og kadto? Oh, mao na. Kani? Ah, milyon na. Kanang kadto po sa tadaplin, milyon na. Kani pod? Di, O kani? cardboard na. Kare og Karbo. parihara. Oh. Kani ba pila poy hatag niyo ani na? Kanang gagmay ra amo ang kay og Yasa, di mo. amo laging sana paliwat. Diyan man tatanawang matiguwang nag ora pa na buwak ni Pirli. Pila bitaw? Bau ni mo. Mo ko nagbaligjag mga tanaman. Usa may panghatag ra? Wala pa. Kani mo'y angayan mo'y mamalit og buwak. Ano man, lamig damo ilang bahay na. Lame. Dakong Butok tubig. dako kay isag balay ja wa kay sud og buwak. Space ba? Lugar ka adjo. Space nga. Jaw mo gud. Kanipaan. Na itong luto, itong rinte. Bigan man gud. Jaw mo tay juta. Na, makatawang buta rin. Biba. Mama mo dako dagat tubig man. Uy, Pirli, pila pod kana siya Pirli. Kana. Kanang nas, palanggana. Oh. Pila po imong kuan? Ha? Uy, pila imong hatag? Palit na nang sambok, ang 500. Naiiwan naman sa kasangan. Ang itanong-tanong. Di nakaginansya nagugka. Dahil di ka mo ambit atong iyahang katubitong yung bita kog atong putol-putolon ba ana? Mga dyan kung ati Pirli bala mo. Klaro ko to. Yan na ba? Karon na bita po ko mga. Agoy. Lami, dyan mo to, bago pa. Mo lagi nakita bitaw ko Mga adto. Kasagdan naman karon kay. Uy, sige na Pirli, Pirli kay dili gud no ng planggana oy, aw laman ng lukaton. Kana magagamay-gamay kani mo mo rin. Gamay mama. O pila ning gamay. Oh, diya pa na rin gamay-gamay rin. Ipaliwat ko kay kana gong Latek mga joon na na. kana gumagtanom kung kugihan lamang ka dali ra kay ka maka pagsugod ram ko lisod ana. Wala ko'y oras. Nagpasalamat ko guys ni amigang Perlita guys og ni Brad Victor sa ilang paghatag og tanaman guys. Nanghamdyo mi tanaman ani kay 101 naman og dako kay na akong kalipay guys kauban sa ko ang anak nga si Juan. Pag dawat yun namo sa tanom guys, wa mi maglangan ni uli mi dadyon. Pila ra may sugaranon guys, niabot na mi sa mo ang panimalay. Og mao na ni resulta guys. Humana na ho og tisok ang mga maong tanom og wa na ko ni ipainti, ako lamang di silong-silong aring ilawon sa kanipaan. Mao na siya guys.
Hinuon karong panahon na wa naman kay mauso ang tanom pero okay ra. Di man ni ako abaligya, ako laman para malingaw lang ko sa akong kaugalingon, guys. Mo ni among dad dito sa Kanduaw, sa among amiga nga si Pearly. Dili siya hakugan, guys, mohatag gid siya og mga tanaman, dili magbaligya pero ikaw na lang maghunahuna, guys, og paghatag og pila ka sentabo, guys, kay dili baya pud lalam ang pag atiman og mga bulak. Mo na ako mga tanom, guys, nga taod-taod na ako ning giampingan. Kay bawa ka na sa among lugar, guys, daplin og dagat. So diyan gisuluyan ako gipamutang sila. Ang pagsugod naman ko sa tanom, guys, pero makalipang na kini dili ni kayo lisod trabahoon. Magsige na lang magkag-transplant ani. Hantod nga mudaghan na sila. Pagpalit niya ni, guys, mahal pero di ra damhon mudaghan ra po ni siya. Nilibot ko, guys, sa luyong nga bahin sa mong balay. Di sa front na ko, guys. Nalipay kog dako, guys, kay nakurat ko kay ni buwak na di pod ang ako ang buwak pod ari, guys. Wa dam ha. Ni bulak akong queen of the night, guys. Og unyang gabi ani, guys, mo bukad na ni siya atong atangan, guys. Mga limyo na ni tibuok balay, puhon malo yung Ginoo. Daghan ni kay siya, guys, og bulak lamang kay nga dagdag gumikan sa pag hangin lagi kay atubang man sa dagat. Murag pilara ni kaayo ni survive sa ani. Gabi, guys, wa yun ako ni mabidyohe kay brown out man di ay di makita, guys, ngit-ngit. So karon ng buntag, amo na lang yun ni siya, guys, nabilin wa na kay mubukad o piuos na siya. Dili day magdungan ang pagpamukadkad, guys. Apay pila ka lugas nga wa mamukad. At unyang gabi iti ni, guys, mubukad na pod ni. Og pasensya na mo, guys, ug mao ra joy lingan ako karong adlaw og ako miyon, guys. Daghan kayong salamat. Bye-bye.